Katuro bula oh. Tig-video ako ninyo. Dugay ba sumay? Gani bola sakit ra dili gugma. Baltan. Isulod lang. Oras pa lang ko aligo. Meg, bumba. Palang duro na palang. Anak ka, maligo ka. Wala ka, nagbuba. Diya ka, di mahong na naroon. Spike to nila na. Wala ka? Ulo ba yan na? Mabila si Balde. Isot na kami. Harap mo. Niya. Lumayan, ito rin sinit yan. Ha? Atlas gamay itong una ba? Atlas. Atlas sa gamay na sa una.